Tanawan ninyo mga boss, mga idol, mga badi. Unsay bato na kuha na o kahoy. May mga gagmayng kahoy o usa ka kapayas. Tanawan na ninyo mga boss, idol, mga badi. Unsay bato na ko ana. Ay mga materials. So mga materials na to. Kompleto nagdapat manadiya ha now okay gumao na ato ang kapayas. Tanawa kapayas na to. Ano kapayas. Dagang salamat ang tanan. God bless us all. Please like, follow and share.